Atong sudan kay maunasad niya. So mo na sad ni ang atong sudan mga kois no. Simple nga sudan sa atong pagpaniud to. Yes, mao ni siya adobo. Adobong gulay. Masahan ang atong sudan karon mga bay. Dito magtigkaw karne. Kaya ang karne, okay raman na panagtaan lang. So pa kayong adobo kois. Adobo. Sauce. Ano itong sauce ba? Sauce sa atong toyo. Yan. So, ano na siya. Yan. Let's eat. So, ayan na. Kainan na. Let's eat. Okay, so salamat sa grasya, Lord. Sumuni ang atong sudan. Adobo. Tanawa ko ang kuan sauce. Dara akong boss. Boss! Kawan na ka, boss. Kawan na ni boss, ha? Mukbang, guys. Itaw. Kabigan ko. Huwag ko na mahaw, no? Kaya na mainit ako nagpan. So, tanawa, bay. Tanawa, bay. Mga unta, bay. Grabe. Perfect. Salamat, Lord. Manta. Basta na eh. Yung animatic na. Matik na matungsod ano. Itong salina na itong boxing. Napa oh? Nahulot yung mga apple? Nangatag ka? Ito yung tagaan mo. Napisuka. Plus na lang. Upat. See? Ipausan naman ang kuya. Dagan man tayo. Hindi ka. Dagan sila nangayo. Hindi niya. Dagan tayo. Nakuha ni mukha. Nakuha ba? Napin sa akin natagaan mo. Kaya din ito jiwala. Yun yung very nice. Ipausan. Usa-usa ba? Hanggang sa mapun. Duha-duha to? Duha. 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 Ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito. 1, 2. Kila raman dito kakapli ay? 7, 8, 8. 8 naman yung atag. 4. 4 plus 4 plus 8. 4 man na 8. Kaya yun? Yung kisay man na nga on. 4 mo kabuk. 4 sila? Ang ganda ko ito sa. Lambi na kayo itong kaon, ha? Lambi siya basta ingon na ni Umbay. Kuha dahil itong Umbay. Lagan gamay kaon ako. Nakaya? Kuha pa kayo kayo. Samot na kamatis. Natayo po ang ako tatong gibutang is hangas at suka. Manabay. Gusto mo ba? Napay na din. Okay, that's it. Busog na. Salamat sa Rasha Lord. Kapi. Bye.